They called him Aniya karon ang gahom sa pulong sa Diyos nga naglihok, sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Gahom nga nagasulbad sa nagalinlaing matang sa problema sa kinabuhi sa tao. Nagsumpay sa nabugto nga kadugtungan sa matag higala bisan diha sa sulod sa panimalay. Naghatag og paulay niadto mga kapuyan o naghatag og nagawasan niadtong ipang hasol sa gahom sa kabitnit. Kay mao kini ang pulong sa Dios nga nagalihok. Bisan gani ang pagbuhat sa tibuok kabuhatan, sumala sa Hebrehanon 11:3, nahimo ang tanang mabutang pinaagi sa pulong sa Dios. Dunay gisulti ni Apostol Pablo sa Roma 15:4. Bisan unsay gisulat kaniadto, gisulat kini alang sa atong pagtuon, aron pinaagi sa pailo ug paglipay gikan sa mga kasulatan, makabaton unta kitag paglaom. Atong ipadayon ang atong pagtuon sa pulong sa Dios alang sa ikabulahan sa atong matag kinabuhi. Apan sa dili pa kita mo padayon ini, niya kita sa pagpaminaw sa mensahe nini nga awit. Nahimo kang kabus, aron kami madato, giantos mo ang tanan, pagtamay o paglutos, kay gusto mong kami makaambit sa gugma mo. Salamat, O Jesus, sa dako mong gugma. Ikaw lamang ang pangandoy ning dughan. Awitan ko ikaw, Diyos nga labing gamhanan. Ikaw lamang ang simbahon sa tanan. Pasidunggan ang imong ngalan, kay walay sama mo, walay sama mo, Jesus. Ikaw gisilutan sa di mo kasalanan, tungudog alang sa dako
Nagpadayon kami mga kaigalaan o mga kaigsunan sa pagtuod kang Kristo sa among malipayong pagpasalamat kaninyo nga nagpadayon nagsunod niini atong programa dinhi sa kahanginan. Sa nasayra na to nga kini mao ang gikinahanglan sa atong matag kinabuhi. Nga kinahanglan masultihan ang matag tao nga napahimugso nining kinabuhian sa kalibutan. Kay mao kini ang ipahayag sa Ginoo nga kinahanglan imantala ang mayong balita ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Mao ni ang atong kalipay o pagpasalamat sa Dios nga samtang nagpadayon pa ang iyang paglangan sa saan niya nga pagbalik sa pagkuha sa iyang mga katawhan nga mao kini ang atong gilauman o atong gikuptan sa atong kinabuhi. Sa tanang panahon maandam unta kita. Pagtabo kaniya sumala siyang gisaan, nagisulat sa Juan 14, 1-3, matugpas Ginoo ngadto siya matinunan. Dili malisang inong kasing-kasing, salig kamo sa Dios, salig usab kamo kanako sa balay sa kungawahan, na ay daghang puy-anan. Kung wala mayon ako kaninyo, nga moadto ako aron pag-andam og lugar alang kaninyo, o sa makaadto nako makaandam nako luna para kaninyo o balik ko kamo kay kuhaon ko kamo aron asa ako ato usab kamo. Kini nga saan sa Ginoo nagapadayon kini nga naglangan pahangtod karon. Ato magmasayran mga igsoon nga kuning balik na ang Ginoo dakong kaguliyang mahitabo sa kalibutan. Tungod kay magpangawa man ang mga katawhan sumala sa gipahayag sa Ginoo na niadtong adlaw siyang pagbalik dunay duha nga mag-abay pagpangatulog ang usa gikuha sa gibilin. Duha ka babae sa nag-aabay sa paggaling ang usa gikuha sa gibilin. Duha ka lalaki sa umahan ang usa gikuha sa gibilin. Mabasa na nato sa Lucas 17:33, 34, 35, 36 na nandapita. Wa pa man kini kagulihan nga atong nasinati tungod sa pagpangawala sa mga tao. Nagpabili ng atong pagkupot ni nga saad. Pagbalik sa Ginoo nga atong itinguha nga wadagyod unta kita sa dapit asa siya kay nagsaad man usab ang pulong sa Dios sama sa 1 Pedro 1:3-4. Dalaygon ug unsa pagkamaluluyon samahan sa atong Ginoong Kristo nga kita gihimong anak pinagi sa pagkabanhaw ni Kristo. Ngadto sa usa ka panulundon nga dili madunot, dili mabuling, dili malawas ginatipigan dito sa langit alang kaninyo. Dunay daghang mga saad sa Ginoo sa mapananglitan sa 1 Tesalonica 5:23, hinaot ang Dios sa kalinaw, magabalaan unta sa inyong tibok nga pagkatao, espiritu kalag ug lawas, pagabantayan nga dili masalawayon hangtod moabot si Kristo. Ug mao ni karon maisyon ang atong ipadayon ang paghisgot aron nga matabangan ang atong kaugalingon pagpangandam sa pagtabo sa Ginoo. Kay sa pagsusi nato sa kasulatan, dunay plano ang Dios batok sa mga katawhan nga wa maghatag og pagtagat sa mensahe sa nagipadala samahan sa iyang anak nga sa kalibutan. Nagpadayon karon ang mga nasod nga nagdumili pagdawat sa mga balitaan ni Kristo. Dunay gisaan nga iyang kunubon kini nga kalibutan. Isultindaan sa Dios ngadto kang propeta Isaias sa Isaias 24:19-20 nga kini yuta nga nagaluntad karon magasamparay kini sama sa katawong hubog sama sa usa ka duyan nga tabyog-tabyogon sama sa kapayag nga gihuros sa hangin madlumpag kini nga kalibutan. Unya mao na ang katumanan ani. Basahon na ninyo sa pinadayag 16, basahan ninyo kana 1-21 ang itsura sa kalibutan kung matuma na ang Isaias 24:19-20. Kani may siyon mo na nakahatag og igong gibugaton sa atong pagandam nining saad sa Ginoo sa iyong pagbalik. Bisan tuod ako ng gisutan kining gisulat sa Juan 15:1, matud pa ni Ginoong Hesus, ako ang tanom nga paras, ang akong amahan mao ang tigalima.
ang tanom nga paras, kinahanglan igatanom kini. Siya sa iyang kaugalingong ihulagway sama sa katanom nga paras. Kinahanglan usab kini nga igatanom. Asa man kini igatanom. Dili kini igatanom sa bisan unsa nga dapit. Sa espirituhanong bahin, isgutan kini ni Ginoong Hesus, dili ang material nga paras, nga yutanon, kung dili, ihulagway lang ang iyang kaugalingon sama sa paras. Buti pa sabot siya, kinahanglan ipahaluna sa dapit nga iyang angay nga pagabutangan. Wa ay laing dapit nga pagabutangan sa tanom gawas sa yuta. Unya, ang yuta gingon sa Matthew 13:19 kung di ko masayop. Ang yuta na mao nga kasing maok na ang tamnanan, pugsanan sa mga pulong sa Diyos, mga butang espirituhanon. Kinahanglan buti pasabot na si Ginoong Kristo ikapalunag maayo diha sa atong kasing-kasing para sa atong kaugalingong kayuhan. Dili ni kayuhan sa kang bisan kinsa. Alang kini sa kayuhan sa atong duha ka kinabuhi nga nagalangkob, atong kalagnon o espirituhanong nga kinabuhi. Ang kamatuoran sa pulong sa Dios nagapahayag na duhay kinabuhi nato. Kinabuhi nga unodnon, yutanon, madunuton nga kinabuhi. Samtang dunay kinabuhi ang tinuod nga kinabuhi nato, nga mulungtad sa way katapusan, mao ang kalag. Ingon diha sa Mateo 10:28, nagingon si Ginoong Hesus, dili ka bumahadlok neto magapatay sa inyong lawas, kay dili sila makapatay sa inyong kalag. Ang angay hinuon ninyong kahadlukan kadtong may gahom sa paglaglag sa lawas o kalag didto sa inferno. Ang kinabuhi nimog nako duha day kini. Ang kinabuhi natong yutanon gigamit kini aron mo daghan ang katawhan nga kinahanglan sa Ginoo na maoy mopuyo tipon kaniya ang atong kalagnon nga lawas. Na dili kini mamatay, mulungtad kini sa way kinatuban. Ang makasusubo, palandungon ang pulong sa Diyos nagapahayag nga kung mapakyas ang atong kalagnon nga kinabuhi, kita sa atong kalagnon nga kinabuhi, kung mapakyas kita pag-adto sa himaya sa Diyos, way laing dapit kabutangan gawas niya nang nagbukaw nga kalayog asupri nga mao ang inferno. Sumala sa gipahayag sa kasulatan sama sa Pinadayag 21:8, ang mga dautan itambog dito sa linaw nga kalayo nga maong asupre, inganlan ka nag-ikaduhang kamatayon. Para sa atong kaugalingong kabuluhanon kayuhan, nga kinahanglan si Ginoong Kristo mapaluna gayo diha sa atong kinabuhi. Kinahanglan mo lambo ka na siya sa atong pagkinabuhi adlaw-adlaw. Dili magpabilin sama sa tanom nga paras, unsa may kapuslanan kung ang maong tanom, gitanom diha, wa mo tubo, wa mo lambo, nakatubag ba na sa problema sa gikinahanglan sa maong mag-uuma, nga kinahanglan itanom ka na aron dunay maani sa dili madugay nga panahon. Mausab nga si Ginoong Kristo kinahanglan na sa atong kasing-kasing o kinahanglan mo lambo ka na siya sa atong kinabuhi. Unya motuhop ang iyang gugmag kaluoy sa atong matag kinabuhi o magbati na to ang katamis sa presensya ni Ginoong Hesus. Nagasulti ang kasulatan nga si Ginoong Kristo parihara ka na siya sa amahan, kauban na siya sa amahan, sawa pa mabuhat ang kalibutan. Sa gisulti sa Juan 17:5-24, na matud pa ni San Juan na dunggan nila ang pag-ampo ni Ginoong Hesus ngadto sa amahan nga nagaingon amahan, kasi dunggi ako na ng kadungganan nga akong gikuptan uban kanimo, sawa pa mabuhat ang kalibutan. Sa versikulo 24, amahan, buot ko nga sila nga imong gitugyan kanako, makakita unta sa himayag kadungganan nga akong nabatunan, pinagi kanimo sawa pa mabuhat ang kalibutan. Kini si Ginoong Kristo maison, Dios kini, dunay daghang bahin sa kasulatan nga akong gipahayag o gisulti sa makadaghan. Na masayod kamo gikan sa uban nga mga magwali sa pulong sa Dios, nagpamatuod na si Kristo Dios gayud kini siya. Kaysa kasulatan sama sa Roma 9:5, dakong Diyos sa Tito 2:13, 1 Juan 5:20, makita nato kana sa Hebrehanon 1:8, na ay daghan pang mga referensya nagpamatuod na si Kristo Jesus, Diyos kini siyang kaugalingon. Sama sa propesya ni Propeta Isaias, nagayon sa Isaiah 7:14,
ang usa ka ulay magasamkon og mga anak ug usa ka anak nga lalaki ug ang ngalan nini pagatagon Emmanuel. Unsa may kahulugan Emmanuel? Matthew 1:23, ang Dios uban kanato. Basig dunay nagduduha kung kinsa kini si Kristo Jesus nga atong gihisgutan. Unsa kabulahan kung ang Dios naa sa sulod sa imong kinabuhi, naa nagpuyo ang Dios diha kanimo. Dili niya layo siya sa imong mga pag-ampo, naara siya diha sa sulod nimo. Imo mahimo nga imo rang ihigawhaw ang imong mga reklamo, mga hangyo, pagayog tabang gikan kaniya. Naa ang Dios diha sa sulod nimo. Kung dunay mga problema nga mag-abot kanimo, dunay mga kahasol, kaguliyang nga moabot diha kanimo, nagaingon ang Isaias 9:6, ang usa ka anak ng lalaki gihatag ug ang iyang ngalan pagtawgong kahibulungan nga magtatambag, Dios nga makagahom, amahan nga walay katapusan, prinsipe sa kalinaw. Mao kana si Ginoong Jesucristo. Kung naa siya sa imong kinabuhi, naa kay Dios nga makagahom, naa kay Dios nga nagatiman kanimo kanako sa amahanon nga paagi, naa siya ang andam mosulbad sa mga problema nga mag-abot sa itong mga kinabuhi, muhatag pahulay kanato sa panahon nga kita pagakapuyan. Naadya kang Ginoong Jesucristo ang sulbad sa tanang mga problema, kay mato ng Ginoong Jesus mismo dinha sa libro ni Mateo 28:18, ang tanang kagahom sa langit ug yuta gitugyan sa kong amahan diri kanako. Unya sa Mateo 11:27, mato ng Ginoong Jesus, ang tanang butang itugyan sa kong amahan diri kanako. Busa nagpadayon siya sa versikulo 28, busa bisan kinsa katong gikapuyan o gibugatan, muari ka nako og papahulayon ko kamo. Nakita nato nga isun ang kapahulayan, wa diha kang bisan kinsa ayo pagunahuna nga naay laing gamdalampanan, way lain nga ikinahanglan nato nga mapaluna sa atong kinabuhi ang atong Ginoong Jesucristo. Ikinahanglan siya nga naagyod sa personal nato nga kinabuhi, kay naay daghang mga maayong butang. Unya matabangan ang atong kaugalingong kinabuhi, pagpangandam sa pagtabo siyang pagbalik, kay siya pinagi siyang espiritu, naglihok siya sa sulod sa atong mahunahunag kasing-kasing. Sumala sa sulat sa Pilipos 2:13, ang Diyos na naa sa sulod ninyo mo'y nagapalihok sa inyong tinuha at paningkamot, pagpahimuot sa Ginoo. Ang atong pagdawat kang Ginoong Jesucristo, dili ang iyang pagkatao mo'y nagpuyo, dili ang iyang pagkatawhanon tuan ng tipon sa amahan, apan ang iyang espiritu ni at sa sulod na to. Ana, kinahanglan ka na naa siya kanunay, o dili unta ka na mapasubo na to. Kay ang Espiritu Santo, mabati man na siya kasubo, tungod kayo sa man na siya ka-persona. Di lang tabaguna-huna nga ang Espiritu Santo usa ka gahom, makagahom ka na siya kay Diyos man ka na siya. Sumala sa gipahayag sa kasulatan. Unya, kanang Espiritu na Ginoong Jesucristo nga maoy naa sa sud sa atong kinabuhi. Una, angay na itong masayran, dili baya ang tanang tao nakabaton sa Espiritu ni Kristo. Doon ay mga katawhan nga wala ang Espiritu diha ni Kristo diha sa ilang kinabuhi. Tungod niya na ang ilang kinabuhi, anaa sa daghang mga kahasol, way kalinaw, way kalipay, way kasinatian sa mga milagrosong buhat sa Ginoo. Sa mga pananglitan, unsa may gisulti sa Roma 14:17, ang giharian sa Dios dili kalanon, dili ilimnon, kung dili kalinaw, kalipay ug pagkamatarong pinaagi sa Espiritu Santo. Mao ni ang atong gikinahanglan nga si Ginoong Jesucristo ato gyud hataga higayon nga mosulod sa atong kasing-kasing. Unya, dunay mga katawhan og atong napandiguro kini nga igo lang silang nasayod kung kinsa si Kristo Jesus sa ilang kinabuhi. Apan wa diha maglihok ngano kay naara ang iyang pagtuo sa Ginoo, naara sa iyang hunahuna. Wa dito sa kasing-kasing daghan sa mga katawhan na sayod na may tungod kang Kristo Jesus nga Dios kini siya makagahom apan naara si Ginoong Jesucristo sa ilang hunahuna. Unsa man ang hunahuna nato maison, dili kini mo itamnanan, dili dinhi ibutang sa atong hunahuna ang Ginoo, dili siya da ipaluna. Kay ang atong kaisipan sama lamang kini sa usa ka makinarias nga naglihok aron tun-an nato unsa pagkabililhon o pagkadili-bililhon baka may tungod kang Kristo Jesus.
atong gitun-an kini ang mga butang nga atong madungog ato kanang gitun-an sa atong kaugalingong panghunahuna. Maayo ba ka o dili ba? Doon ay mga katawhan nga nasayod silang maayo ang Ginoo na batunan apan wa man diha sa ilang mga kasing-kasing kay wa pud na sila kasabot. Doon ay mga katawhan nga atong hisgutan may tungod sa Ginoo. Mutimang sila pag-ingon, ayaw na lang kong hisguti kay unar akong nasayod may tungod kang Kristo Jesus. Apan makita ba yan nato ang kinabuhi sa tao kung si Kristo Jesus naa na sa kasing-kasing kay dunay mga butang na dili matarong nangawagtang sa atong kinabuhi. Ang atong hunahuna naa kanunay sa sulod nato kay naglihok man ang espiritu niya sa sulod sa atong kasing-kasing sama sa Pilipos 2:13 nga akong gisubay. Unya nagtandog siya sa atong mga kasalanan, nagtandog siya sa atong hunahuna. Siya nagamando kanato adlaw-adlaw sa atong kinabuhi. Kung ang Espiritu ni Ginoong Hesukristo naa sa sulod sa atong kinabuhi, ikinahanglan nato kini may isuon nga ato yung makatunan ang maong kamatuoran nga kinahanglan mapahaluna si Ginoong Hesukristo diha sa atong kasing-kasing. Una kinahanglan mo lambo siya sa atong presensya, siya yung atong kasing-kasing ang iyang presensya sama sa sakatanom na paras kay dili malipay ang amahan kung ang iyang anak gimantinilan pagdawat nato. Apan sa diha nga sa kinasing-kasing atong gikalipay ang pagdawat sa iyang bugtong anak unsa kadako ang kalipay sa amahan nga magsud-ong kadato. Siya nga to asal kalangitan. Nagingon ang Salmo 33, 13, 14, 15, ang amahan mismo ang atong Ginoong Hesukristo nasayod sa matag usa ka tawo ug nakita ang atong kasing-kasing kung naa ba gayud si Ginoong Hesukristo sa sulod. Mao kini ang atong painumdum sa di pa moabot ang atong katapusan sa atong mga kinabuhing yutanahon. Makaplagana unta sa Ginoo sa sulod sa atong kasing-kasing na nagmalambuon siya sa sulod sa atong kinabuhi. O sa dili pa mo abot siya sumala siyang gisaan na pagbalik. Mo na ang atong ipaningkamutan na waon tayo mapakyas sa pagtabo sa iyong pagbalik kay unsa kabililhon na kita madala sa dapit diin wa pa kita makaadto ning dapita. Kung mapili nato ang pagtuman sa kabuton sa Ginoo, pagpaluna kaniya sa sulod sa itong kasing-kasing, sumala sa iyang isulti sa Juan 15:1, ako maong tinuod nga tanom nga paras, ang akong amahan maong tigalima. Paras, dili na ang bunga, aron kanon dayo na to, dili ka na, tanom ka na, kinahanglan igatanom siya, balikon ko, asa igatanom siya, anha sa itong kasing-kasing, dili sa itong hunahuna, aron doon na kita'y kaugalingong Diyos na nagpuyo sa itong kinabuhi. O kung naa siya, wa na ta magkinahanglan o kinsa pa'y atong ibutang sa atong kasing-kasing. Gawas lamang kang Ginoong Hesukristo. Na kung si Ginoong Hesukristo, ikalipay na to na sa itong kasing-kasing, matod pa si Ginoo ang nagdawat ka nako, nagdawat usab sa akong amahan, nga nagpadala ka nako. Mao kani may isu ng atong pagdasig o pagpainumdum kaninyo na kinahanglan mapahaluna gyud si Ginoong Hesukristo sa atong kinabuhi, alang sa atong kaugalingong kabulahanan. Kay siya ang tubag sa atong mga problema. Siya ang tubag sa atong mga pangandoy. Kung nangandoy kita o langit ng puluyanan, si Kristo Jesus ang tubag. Doon ay mensahe niya ang gisulti sa Juan 14:6, nagingon si Ginoong Hesukristo, ako ang dalan, ang kinabuhi ug ang kamatuoran. Way bisan kinsang makabot sa mahan gawas pinagi kanako. Mao nga si Kristo Jesus lamang ang atong gimantala. Kaysa dahang imantala nato si Ginoong Hesukristo, naa na ang Espiritu niya sa sulod nato sa tanan na mudawat kaniya o ang amahan naa usab sa sulod sa atong kinabuhi. Mo nay wa nay lain, wa tabaghisgot og reliyon, unsang reliyon na ang imong adtuon, imong tipunan aron mahimo kang makabaton og paglaom. Wa diya sa reliyon, bisag unsang grupo ang imong adtuan. Ang tinguha lamang unsa may mangutana tag unsa may kapuslanan sa mga pundok-pundok sa pagtuo. Nga karon nagpabilin nga magdinanihay, magbinirahay o mga katawan dala ngadto sa iyang kaugalingong grupo. Ang grupo sama ra kini sa hospital, tambalanan sa atong mga lawas ang hospital.
Ang hospital dili na makaayo sa atong sakit. Ang doktor dili sa na makaayo. Ang medisina na idapat sa atong kinabuhi, mao kana ang mutubag sa gikinahanglan nga kapahulayan gikan sa maong balatian. Ang pulong sa Dios mao kana ang medisina, ang tambal sa atong kalagnon nga depekto sa atong kalagnon nga kinabuhi. Dili ang reliyon, dili ang pundok, dili ang pastor, dili kinsay leader diha sa imong reliyon. Bisan pagkapilan na siya, ipalanog nga siya mo'y haod nga pangulo sa reliyon, why kapuslanan ka na. Kaya nag-iyon ang ginugawas na ko, wa kamoy mahimo sa inyong kaugalingon. Busa, gikinahanglan na ito maison na si Ginoong Jesucristo ato gayon na ipaluna sa itong kinabuhi. O niya, balikon ko, kung doon na kay kinahanglan yun dinoong matabangan ka. Asa makamatabangi mo adto ka sa panon sa mga katawhan nga nag-una. Kanimo sa pagkamatinudaanon nga nagbaton kang Kristo sa sulod siyang kasing-kasing. Kay dito matabangan ka. Ayaw pagmantidil, kauban na ng mga taong badlungon kay mahimok sa kang badlungon. Way kapuslanan ka na sa imong kalagnon nga kinabuhi. Kung tual ka, nakikiusa sa mga tao nga way paglaom sa imaya sa Diyos. Na kinahanglan, atong susiyo ng atong kaugalingon, natabangan ba kita? Milambo ba si Kristo Jesus sa atong kinabuhi? Matutas paghampo, nagitong amahan, salamat kayo na ning ubong panahon sa pagpanyumdum sa mga katawhan nga naabot sa tingog dinhi sa kaanginan. Maluna ang maong kamotoran o Diyos sa kinabuhi sa matag usa, ikan sa mga bata ngadto sa labing hamtong, sa mga ilitirit o sa mga makinagmanon nga nagapaminaw nining maong kamatuoran. Aron ang imong kalipay maganaa silang kinabuhi o maandam usab sila pagtabo sa imong pagkuha kanamo. Pinagi sa imong buktong anak, kanimo Ginoong Hesus kining tanan, sa imong ngalan ako kining gipangayo. Amen. So turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory. Mga kaigalaan ng mga kaigsuran, alang kaninyo nga walay higop pang kaibado, kung hain kita nihini na nagapagawas sa mensahe ang among dapit God's Miracle Revival Center San Agustin, Tomas Opo, Southern Leyte. Nagabi-abi kami kanunay sa tanan nga mudool alang kanila nga dunay pagpanginahanglan labi na sa mga butang espirituanon. Dugang padihana ang atong kinabuhi samtang nagpadayon pa usap. Ato kining paimuslan kay dunay mga maayong butang nga ato ng nasinati sa itong kinabuhi kung ato kining gipagawas nga na kaninyo sa mga butang nga gikinahanglan nga atong mabatunan dinhi sa atong gitanon nga kinabuhi. Maayong buntag Just turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory and grace. Jesus.